So hi mga kol, kini day ang Bertos Vlog Channel. So karon atong buhaton mga kol, mag-unbox day ta og microphone. So mao ni atong i-unbox mga lods. So bago na to ni abrihan mga lods, mag-ilis ako daan. So nakailis na ta mga kol. So ato na ning suwayan siya og abri mga kol. So sa Shopee din nato nag-order mga kol. So ang inyo ding nadungog dira ang mic mga kol. Sa cellphone pa na siya. So dira na to mailhan, enigma itestingan mo nato ni ron. So di na to gisiyon ang karton mga kol. Aron na pa siya sugdanan. Dali man day mga kol. So naa siya murag manual day mga kol. So okay ra ka English ang iyang English iyang manual mga kol, mabasa ra. Tapi sa data mga kol. So pag-abri na to mga kol, naday siya murag trapo mga kol. Amot kung matanggal baka hani. Try na to gibot. So pansak-pansak ra day ni mga kol. So ato pa isulod ra day ni siya mga kol. So wala siya hikot mga kol, igora siya isulod. Murag pahuot ra gid siya. Tapos kani nada siya bag day mga kol. Siguro isulod siguro ni dire ana siguro. So ipadaplin sa nato ni mga basura mga kol. Aron hawan lang taon ba. So ato sa ning ipusan. So di na ta mo gamit tong manual mga kol kay murag kaya ra man ni. So na siya yung murag stick. Ambot kung para sa asa ka ni mga kol. So na siya murag ligid mga kol. So ang iyang pakapin nga wire mga kol mubo ra day kayo. Pero may natinat siya.
So mga pay sa ta mga kol. Purot na tong kape mga kol. So naglibog dai ko unsaon ni siya paggamit mga kol. So atong suwayan sa mga kol nga wala ning iyahang murag lingin. Stand day ni mga kol, paana siguro niyo. Para gid siya diri mga kol. So suwayan na nato ni mga kol. Itong bulkan be. Nangahugmak ang ilang balay. So mo ni tingog mga lods kung walay headset. Ha? So naghuka day siya og kanon sa Astig TV channel mga lods. I-encourage mo gud na tika nga ato dito na natay kuan tag 100 kapin. So nag-encourage sila Say og 100 100 kapin mga lods. Interest. So yop na nato mga lods. Interest. No. So mga lods, mo rin itingog sa tawagan na. So mo ni tingog sa microphone mga lods. So amot og magiko-iko mo to ganiha mga lods pero karon murag di man siguro. Yeah, so ato ang videohan si Astig TV channel mga lods. So ana lami kay ang pag-inom og kape mga lods. So with hoyop, with matching hoyop pa mga lods. So ayan. So taon-taon na siya waka-upload ay mga lods. Funny man. Sana all. So mag-upload na po mga lods. Ginagalit niyo ko. Ha! Ha! Ginagalit niyo ako. Si Boy Tapang mga lods. Atag sa Ang init, ang init. parang kape yan. So Pero hindi yan kape. Ang init talaga. Yan. daghang salamat mga lods.